Dahil ito ko day, mula ka ko day. Asa makapadong nga dagang trabahoon dire? Magtagay med to. Napay mga ugasan, napay mga labunon dire. Tabangay ko re. Grabe ya tagsar ganito mulakaw. Sige trabaho laag upo ko panagsa. Grabe ya pud nimo. Kaya ra bitaw na nimo imuha man na trabaho. Kaya ra na nimo eh. Ikaw ra na kaya ra na nimo. Are sa koy. Dito ko. Sige, lakaw ron. Oh no. Tumanog lakaw ron. Hello, di sa komodayon kaya di masugot ako asawa. Sinsya na Zod. Sige, sige. Super ganito. Komodayon ay. Mana ugasan? Puyo. Ugasan eh. Ugasan. Napay labunon.